Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Uluhan sa mga balita sa Sayre 47. Nanumpa na sa bagong katungdanan ang bagong kapitan sa Barangay Luz Hulip sa namatay nga si Kapitan Saba. Comelec milugway sa ilang oras alang niadtong magparehistro. Gobernador Garcia misubo sa minilyon nga proyekto sa isla sa Camotes. 12 ka mga gituuhang sakop sa MNLF nasikop sa kapulisan. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan maayong hapon. Live gikan sa Cebu Catholic Television Network ug dungan nga mabati sa DYHP, RMN Cebu niining mga orasa. Kinang tulumanon sa mga nagunang kasayuran nga angay na tumasayran. Ako si Rafael Banyo. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinyon. Ako si Divine Marshall Flores. Kini ang Sayre 47. Number 1 councilor sa Barangay Luz, nanumpa na isip bagong kapitan sa barangay, hulip sa mitaliwan nga si Kapitan Ronilo Saba. Kini pagsanong sa kamanduan sa DILG nga hulipan gilayon ang nabakante nga posisyon sa barangay. Ang kasayuran ni hatod ni Decimi Padilla. Ang number 1 barangay councilor sa Luz, syudad sa Sugbo, mao'y muhulip isip kapitan sa barangay. Human mitaliwan ang ilang kapitan nga si Ronilo Saba. Mato di Department of Interior and Local Government Cebu City Officer in Charge, Attorney Ian Kenneth Lucero, ang barangay sanggunian mahimong makarekomendar sa muhulip sa mabakanteng posisyon pagkakonsihal. Apan, si Cebu City Mayor Edgardo Labella ang mutudlo. Karong adlaw, si Kanhi Luz Barangay Councilor ug karon Kapitan Renato Labrador formal na nga nanumpa isip kapitan sa barangay. Si Labrador miingon ang ilang buhatan na kadawat og kamanduan gikan sa Central Office sa DILG nga ang bakanting posisyon sa barangay pulihan dayon. Miingon sab matud pa ang DILG nga ang barangay council mahimong makapadala og rekomendasyon sa mayor kung kinsa ang piliun nga bag-ong konsehal. Apan nasabutan sa barangay officials nga dili lang sa kinihisgutan agig pagrespeto sa mitaliwan nila nga kapitan. Nag-meeting na tong Saturday, wala pa, dili pa na ako nila sila nga, dili sa nato out of fun ba ka na respect ba? Okay. Kanang dili sa tamang hisgot parte sa kuwaer. Ato sa nipalimutan na itong kapitan namatay, doon mo siya. Si Sabaan namatay na itong Biyernes human kininakitaan nga wala kinabuhi samtang naligo sa dagat sa Barangay Hubay lungsod sa Liloan. Base sa report sa kapulisan sa Liloan, si Sabaan giimbitar og outing sa mga higala ni ini nitong Biyernes ug sigun pa sa mga kabanay ni ini duna kini history sa hypertension ug stroke. Isip kapitan sa Barangay Luz, si Saba maoy nangulo sa pagsulbad sa problema ilabi na dihang nahimong epicenter sa COVID-19 ang Barrio Luz sa miaging tuig. Decime Padilla, CCTV News. Nakadawat og financial nga ayuda gikan sa Cebu City Liga ng mga barangay ang kabanay sa namatay nga si Barangay Luz Captain Ronilio Saba. Kini maoy gitug-an ni Association of Barangay Council ABC President, City Councilor Franklin Ong. Matod ni Ong nga giandam na sa liga ang burial assistance nga ihatag sa pamilya ni Saba. Mipadangat na usab og pahasubo ang liga sa kabanay ni Saba. Namatay si Saba samtang nangaligo sa dagat sa lungsod sa Liloan. Gisuwayan paunta kini sa pagda sa Eversley Child Sanitarium and General Hospital apan gideklarar nga dead on arrival.
Mas istrikto nga quarantine protocols gipatuman na sa Barangay Lahog nunot sa padayong pagsaka sa kaso sa COVID-19. Sugod kagahapon adlaw gipatuman na sab sa barangay ang stay-at-home order. Ang kasayuran ihatod ni Decime Padilla. Minus ra ang mga violators nga nadakpan atong adlawng Domingo, Pebrero 14 dihang ang Barangay Lahog ni patuman og mandatory stay-at-home order Sunday protocol. Isip lakang sa barangay sa nagkasaka nila nga kaso sa coronavirus disease kon COVID-2019. Matud ni Lahog Barangay Captain Hazel Muwanya Empleo, hapsay og malinaw ng unang pagpatuman sa maong kamanduan. Gawas lang sa mga individual nga nadakpan kay milapa sa health protocols. Wala ra kaabot sa 10 ka tawo ang nadakpan sa kalapasan nga wala magsulubog face mask, walay quarantine pass ug nigawas sa bay apan dili essential ang paliton o tumong sa paggawas. Duna say duha ka establishmento nga nag-abli apan istoryahan ra og disirado ra sab sa ilang tindahan. Ang Barangay Lahog nakadesider nga mopatuman og mas striktong quarantine restrictions kada Sunday isip kabahin sa ilang lakang aron maminusan ang kaso sa COVID-19 sa barangay. Base sa data sa Emergency Operations Center Cebu City, ang Barangay Lahog mo ikaupat nga barangay nga dunay daghang kaso sa COVID-19. Kini base sa PET sa Pebrero 13, niabot na sa 82 ang ilang active cases. Among naobserbahan, ma'am, nga wala jud daghan jud ang distancing, wala jud bitaw na follow. So to limit the movements, ma'am, to limit the movement sa mga tao, ma'am, amo na lang yung gipahibaw sila, gipahimangnuan nga mandatory closure na lang yun sa establishment on Sundays lang, on Sundays. Magamay ug madako, ma'am. Tinuon ang Sunday Masses sa barangay gitugutan lang gihapon apan gimugatan ni Kapitan Empleo nga ipatuman gihapon ang basic health protocol. Padayon ra gyud o nagay misa kay gahapon but nag-observe ako lang gyud nga ang katong mga minimum standards kanang i-observe lang gyud. Taaman gihapon pero kanang di man sad kay daghan pagit kaayo kang uban di prefer pa man sa online mass but ang St. Teresa ang parish nato di nga sa kuan nagpadayon man, ma'am, i-ensure lang nato. Decime Padilla, CCT News. Gipahibaw sa Commission on Elections kon COMELEC nga gilugwaya na hangtod sa alas 5 sa hapon ang voters registration. Kini sugdan karong adlaw pit sa 15 sa tuyo nga mas daghan pa ang makaparehistro alang sa maabot nga 2022 elections. Matud sa COMELEC nga himuon ang voters registration gikan sa adlawng Martes hangtod na sa adlawng Sabado, apil na ang holidays gikan sa alas 8 sa buntag hangtod na sa alas 5 sa hapon. Kini gumikan sa naandam nga cut-off time nga alas 3 sa hapon. Dugang sa COMELEC nga sirado ang buhatan sa adlawng Lunes alang sa disinfection. Apan mahimo paghihapon nga makontak ang COMELEC sa maong adlaw pinaagi sa official email address ug sa ilang social media accounts. Nasairan tingwa sa COMELEC nga makakuha og moabot 4 ka milyon ka mga voter registrants alang sa 2022 elections. Gihulagway nga manageable pagihapon ang peace and order situation sa lalawigan sa Sugbo. Matod ni Cebu Provincial Police Office Director Police Colonel Aladin Collado nga kinibisan og nagkuwang ang ilang mga tao tungod sa pandemya. Dugang ni Collado nga doble ang trabaho karon sa iyang mga pulis isip tigpatuman sa balaod. Ingon man isip safety and security support panahona sa health crisis. Gipasalig hinuon ni Collado nga bisan pa man ni ini padayong mamintinado sa kapulisan ang kahapsay o kalinaw sa lalawigan. Padayon usab nga gipahinumduman ang mga hipis kapulisan sa pagpatuman sa health protocols, regulations o resolutions sa COVID-19 Interagency Task Force. Samtang gitugan usab ni Collado nga suportado niini ang desisyon ni Governor Gwendolyn Garcia nga buksan na ang probinsya alang sa mga turista. Musunod, Gobernador Garcia misubo sa minilyon nga proyekto sa isla sa Camotes. Kana og uban pang balita sa pagbalik sa Saire 47. Ako
Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong mugamit ug ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong lakaw kay kusog na ko mo lakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Phil Products. Prepare to experience better with Phil Fiber. 2 great services for one low price. Digital cable TV. Go digital and enjoy more than 100 channels. No additional charge on premium channels. Pure fiber internet, fast, consistent, and reliable. No data capping. Watch, surf, and save with Phil Fiber Bundle as low as 1,299 pesos per month. Indulge to your favorite channels and experience better with fast and reliable internet connection. Experience better with more premium TV channels with prompt customer assistance and technical support with fast and reliable internet connection. Get connected now with Phil Products and prepare to experience better. Now available in Valencia and in selected areas in Dumaguete City and Sibula. And we promise to expand our services coverage. For more information and inquiries, visit us at Phil Products Main Office, North National Highway, Bantayan, Dumaguete City, or email us at info@philprod-dgte.ph. Here's to a comfortable sea travel. Smooth sailing your way with safety vessels. Our ships are built for efficiency. The easy way to great accommodation at sea. With a fleet of reliable passengers and cargo vessels, bringing people to different ports and locations. Rob the shipping, bringing back fun and joy of sea travel. Rob the Shipping Incorporated is your choice for vessel. Rob the Shipping Incorporated for your next destination. Always at your service to any situation. Bringing back the fun and joy of sea travel. Well maintained and steered to the highest standard. Good condition, clean, safe, and rides are fast. Relax and enjoy with convenience, always providing you the best service. It's Rob the Shipping Incorporated, bringing back the fun and joy of sea travel. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation.
mabuhay. Nowhere to find a new trends and style. Let's spend some time here in the mall looking for something. Window shopping or just relaxing. Feel free to roam around the place. Stuff's all neat with a friendly face. Any time of the day, you can visit every day. Feel like a star, like you're driving on a Chevrolet. Grab your friends and all, let's have a good time. After shopping, for sure food time. What are you waiting for? Shopping, food trip, yo, let's go. Iconic, iconic, I feel fantastic. Iconic, iconic, have fun and be free. Iconic, iconic, connect with all of the best. Iconic, iconic, I feel fantastic. Iconic, hey yo, oh oh, iconic, iconic, I feel fantastic. Iconic, iconic, have fun and be free. Iconic, iconic, connect with all of the best. Iconic, iconic, I feel fantastic. Iconic, hey yo, oh oh, iconic, iconic, I feel fantastic. Iconic. Para sa laag nga unique, iconic, manglaag ta diri. Mandawi City Enforcement Unit ug ubang miyembro sa Road Clearing Task Force mopahigayon og dry run kabahin sa pag-evaluate sa mga daan sa syudad. Karong Pebrero 23 himuon ang validation sa DILG sa road clearing sa Dakbayan. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino. Karong adlaw ang deadline sa road clearing operation. Subay niini ang Mandawi City Enforcement Unit mopahigayon og dry run ug mga adlaw sa pag-evaluate sa mga daan sa syudad. 7 ka barangay ang pahigayunan sa dry run sa Maceo uban sa Bureau of Fire, Housing, Urban and Development Office ug uban pang miyembro sa Road Clearing Task Force sa Dakbayan. Kini usab isip preparasyon sa umaabot nga validation sa Department of Interior and Local Government karong Pitsa 23. So atong nakita ning hatag naman gud unta sila og direktiba ang DLG nga 3 to 10 ka mga streets. So man ni nakita nato nga walay putol-putol nga daan nga atong suruyon ba. Kay kung atong iputol-putol, so dili nindot ang atong dagan magputol-putol sa ta. So mo ni nga atong gibuhatan og plano nga ditso-ditso kita. Walay putol atong dagan ba. Matod sa labaw sa Maceo nga nahawan na nila ang kadaghanan sa obstruction sa mga kadalanan apan aduna lang gayud mga come and go nga obstructions sama sa mga illegally parked nga mga sakyanan. Ang DILG Lapu-Lapu ang mo-validate sa road clearing sa syudad samtang ang DILG Mandawi ang mo-ebalwar sa road clearing sa syudad sa Sugbo. Mary Rose Sagarino, Sisita News. 598 ka mga mananagat sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nakadawat og tag 5,000 pesos nga financial og food subsidy gikan sa Department of Agriculture karong adlaw. Mga mananagat nakadawat og 3,000 usab nga cash og mobalor og 2,000 nga bugas og itlog. Ang kasayuran ihatod ni Patch Anthony Enzo.
Nakadawat og financial og food subsidy gikan sa Department of Agriculture kun DA7 ang mukabal sa 538 ka mga mananagat gikan sa syudad sa Lapu-Lapu. Mata ni Alex Baring, Special Assistant to the Mayor on Environmental Concern, nga sa mga ihap 76 kanila ang gikan sa isla sa Olango, samtang ang nahibilin ang gikan sa mainland Lapu-Lapu. Ang mga benepisyaryo sa mong programa nakadawat og 3,000 ka pesos nga cash ug mobalor sa 2,000 ka pesos nga bugas humay ug mga itlog. Actually, ma'am, bisan sa kahagibuot sa panahon nga gihatag nila sa mga nakakuha sa 538 beneficiaries sa 8 ka barangay. Olango ug mainland. Ginoon ang mga beneficiaries nini ang kinahanglan nga narehistro sa DA sa ilang registry system for basic sectors in agriculture kon RSBSA. Giangkon usab ni Baring nga dunapay daghang mananagat ang wala pa makarehistro. Hinungdan nga wala makadawat sa mong ayuda ug naglaom siya nga dunapay second tranche niini ang ahensya. Nagagad sila sa nasyonal. Okay, ang budget sa DA katuman pagakuhaon ang ayuda ay lagi panghatag sa atong teaser po. So ang approval is from the side sa atong nasyonal. Kanya hopefully matod pa sa taga atong ibar nga hopefully doon na pa'y laing mutunod kaya doon. Katong wala naman nato matagi ato po silang mapahatan tungkol sa mga ayuda nga atong makuha gikan sa DA. Ang mananagat nga si Laude Cabanday, kinsa residente sa isla sa Olango, ang mapasalamaton hinuon sa ayuda nga iyang nadawat. Iyang giangkon nga naglisod sila sa ilang pagpanagat karon gumikan sa mga dagkong bawd hinungdan nga dunay mga higayon nga mapondo lang siya sa ilang panimay ug dili makapanagat. Gawas ni ini padayon usab nga nagnihit ang mga turista sa syudad nga mauntay alternatibo nila nga panginabuhian sa isla sa Olango. Patch Anthony Inso, CCTN News. Gibisita ni Governor Gwendolyn Garcia kagahapon ang isla sa Camotes aron sugdan ang lain-lain proyekto sa tulo ka mga lungsod. Gisugdan ang pagsiminto sa Calmante Portobello Road sections o sa San Isidro sa lungsod sa Turila nga gigahinan o dulan sa 70 milyones pesos sa Kapitulyo. Dulan sa 1 milyon ka pesos usab ang gigahin sa alang sa pagtukod og public toilet o rainwater tank sa Lake Danau Park sa lungsod sa San Francisco. Laing duha ka road sections sa lungsod sa Puro ang gisubhan nga mogasto og kapin sa 31 milyones pesos ug laing dulan sa 25 milyones pesos nga gigahin alang sa level 3 waterworks system. Migahin usab ang Kapitulyo og dulan sa 2 milyones pesos alang sa waste storage building sa Camotes District Hospital. Nang hatag og mga buwak og food packs atol sa Valentine's Day ang kapulisan sa syudad sa Toledo. Kini atol sa checkpoint nga gipahigayon sa kapulisan din inaisitahon ang mga motorista, gitunulan kini og mga buwak apil na ang mga angkas niini. Bisan katong dili motorista apan miagi sa checkpoint ang natunulan sa buwak. Ang pagpanghatag og buwak og food pack sa kapulisan sa Toledo agig pagpakita sa ilang gugma sa publiko uban ang panghinaot nga mabulukon ang ilang pagsaulog sa Valentine's Day ug mag-amping kanunay nga malikay sa pandemya sa COVID-19 ug sa krimen. Samtang sa Pikas Bahin, ang 21 ka mga lumad matud pa gi-rescue sa kapulisan dito sa retreat house sa University of San Carlos sa may Talamban campus. Atong i-check karon ang update report uban ni Arnold Bustamante. Kumusta, Arnold? Unsay latest? Attorney Rufil, Madam Puson nga na-rescue sa mga sakop sa Police Regional Office 7, inabagan kini sa Department of Social Welfare and Development 7 o sa City Social Welfare and Development in Cooperation sa Municipal Social Welfare Services dito sa lungsod sa Talaingod, Davao del Norte. Sa 21 ka mga minors o ang pagkasikop sa 7 ka mga hamtong na nga mga leader sa gitawag nila Bakwit School. Kini sila gi-house sa retreat house diha sa University of San Carlos
diha sa Barangay Talamban sa Sudad sa Sugbo ganinang buntag na dala kini ngadto sa Police Regional Office 7 na sayran nga nato pa ning 2018 gidala ang mga minors nga gitawag nila nga mga indigenous people gikan sa Talaingod, Davao del Norte. Apan sukuhi kini sa ilahang pagparanghid ngadto silang mga ginikanan, bilang una nila paranghid dito sila dalhon sa dakbayan sa Davao aron nga muskwela sa ilahang pagpadayon sa pagtungha human nga gipasirado sa Department of Education ang ilahang tunghaan dito sa Talaingod, Davao del Norte. Gumikan sa mga curriculum nga ilahang itudlo ngadto sa mga kabataan diin nagpakita nga musupak sila sa gobyerno ug ang pagpakigbatok sa gobyerno gumikan sa padayon nga pagpadaog-daog sa mga kabus dito sa Davao del Norte. Tungod ini ang mga ginikanan nining mao nga mga bata midangop na ngadto sa kapulisan dagit na sa kadagkuan sa gobyerno dito sa Davao del Norte. Human masayran nga ang ilahang bata, ang ilahang mga anak naabot dinhi sa dakbay sa Sugbo. Bisan pa man sa ilahang pagbabag nga dili sila daluon diri sa dakbay Sugbo. Usa sa mga ginikanan nga ato nga nahinabi di pa naman dugay, siya ditugan nga doon na sila parents consent nga gipirmahan sa dihang usa sa mga leader sa progresibong grupo dito sa dakbay sa probinsya sa Davao del Norte. Ang nananghid kanila nga dalon ang ilahang kabataan dito sa dakbay sa Davao. Nagtuo sila nga ang ilahang mga bata tual dito sa dakbay sa Davao, mao nga kampante lang sila, apan natingala na lang sila nga niabot na lang og kapin sa duha ka tuig, wa na kini na mauli sila hanga tagsa-tagsa ka mga panimay dito sa lungsod sa Talaingod. Niadto na kalabayng tuwan usa sa mga bakwit nga naabot din sa dakbay Sugbo ang uli dito sa Talaingod ug nagpahibaw nga wa dito sa dakbayan sa Davao ang ilahang mga anak kundi gidala kini sa mga progresibong grupo dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Tungod ini nagahi sila pakitabang sa gobyerno sa Davao del Norte aron nga makuha nila ang ilahang mga bata. Tungod ini ang Police Regional Office 7 ug ang ubang mga opisyal sa gobyerno nagtambayayong aron sa pag-rescue nining mga bata pagabot sa mga pulis dito sa Retreat House sa San Carlos University ni babag paunta kini nga mga gituhuan nila nga mga magtutudlo apan na ang mga ginikanan na ang mibunlot aning mga bata ato ni Rufil ug ato ni Divine aron sa pagpahigayon sa rescue operation apan usa sa mga ginikanan ang nitugan nga nakalipay sila nga nakita nila ilahang anak sa linawas nga pamaagi kaganinang buntag ug ilahang nakinindan-on ngadto sa dakbayan sa Davao. Usa sa mga leader sa mga indigenous people dito sa Davao del Norte, labi na dito sa Talaingod, ang nahinabi usam sa mga sakop sa media karong hapon atol sa press conference ni Police Regional Office 7 Director Police Brigadier General Ronnie Montejo. Ilahang gikalipay ang pagkabawi minimo nga mga minor de edad. Tulo ka mga kaso karon ang atubangon sa 7 ka mga membro sa progresibong grupo kini may kinabutan sa kalapasan sa kidnapping, anti-kidnapping, child abuse o ang illegal detention or kining illegal detention kasama nga Tornilloville ang ilahang atubangon nga kaso. Si Police Brigadier General si Police Brigadier General Ronnie Montejo nagkaniyon nga makigalayon sila sa korte dito sa Talaingod, Davao del Norte alang naon niya sa pagpasaka ni kaso kung ilahaba kining i-turnover ngadto sa maong nga munisipalidad ang 7 ka mga dinakpan. Matod pa ni Montejo nga ilahapag tunan usab ang posibleng pagpasakag kaso sa kadagkuan sa University of San Carlos human masuta nga 2 ka tuig nga gi-house sila diha sa maong nga tunghaan na Attorney Rufil. Nahibaw na ba si General Montejo Nold nga may issue karon og statement usab ang University of San Carlos pinirmahan sa ilang presidente may labot ini mao sitwasyon? Yes, Roger Nadat, nasayon na sila Atty. Rufil, pero matod pa ni General Montejo nga ang mga ginikanan may ilang giagad sa pagpasakag kaso. Gani sila may grabe ka interesado kasama ng Atty. Rufil nga mapasakaan gyud kaso kining mga progresibong grupo na may bida silang anak nga walay pagparanghid ngadto kanila. Nananghid man tuod, pero wala kini mo tugan kung dalon ba kini sila dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Matod pa silang statement kasama Arnold nga
kini ni ang doon naman gani kunoy upat na nga gipapauli na nila nya by batch ang pagpapauli kay tungod lagi ining COVID sad unya dunay kinahanglan og logistical support no mahinungdan nga dili kuno matingob og papauli tanan. Tinod na ka sa mga tornero field, pero matod pa niya ka sa mga tornero field nga mamahimo manunta sila nga mo dangop sa gobyerno, labi na diri sa Cebu City government ug sa uban pa nga mga ahensya sa gobyerno sa DSWD aron nga matabangan sila ka sa mga tornero field nga makabiyahe. Iyang rason nga daghan nga mga locally stranded individual ang gipapauli man ngadto sa tagsa nila ka mga probinsya din ang gobyerno mo initabang sa paggasto sa ilahang nga pamasahe nga aron lang nga makapauli ngadto silang tagsa ka mga lugar. Apan kini sila naabtan sila usa ka tuig dinhi or dulan sa usa ka tuig nga human sila gingong nga na lockdown o atol sa pag-lockdown dinhi sa Request Sugbo ngadto buwan sa Abril kasama nga tornero field. Matud pa sa statement sa University of San Carlos Arnold nga March pa ni or April pa last year mahumana ang ilang modular schooling. Apan tungod sa lockdown manangwa makapamauli kini maong mga bata. O matud pa nga doon na naman gani kuno upat nga nakapamauli na nga ilang gi-sponsoran apan dili kuno mahimo nga ang tibuok gyud so by batch ang ilang pagpapauli. So dili kuno kinahanglan nga dunay mga pulis nga mohimo og quote-unquote rescue didto sa maong tunghaan. Gipangutana na real score ini. Attorney Ropil, atong gipangutana na ang CSWD, ang City Social Welfare and Services sa Dakbayn Sugbo. Atong gipangutana kung kinahanglan pa ba yun ang presensya sa PNP sa gihimo nga rescue operation. Matod pa nini nga kinahanglan gihapon Attorney Ropil, gumikan kay dako ang posibilidad nga musukol ni sila sa mga otoridad kung pahigayon nila ang rescue operation. Moto nga nagpadala sila o PNP dito sa San Carlos aron nga kuha nila ang mga 21 ka mga minor de edad ug mabalik kadto silang mga ginikanan. Pero kini mga pictures nga nang gawas og video Arnold ngano man nga mura man og ang ato mga pulis ila magisignit ni mga bataa. Og mura man og musukwahi siya sa termino nga rescue kay mura man og way gana sila nga mukuyo gani sa kapulisan. Actually kasama nga Atty. Phil ang ilang gisignit diha kadto mga hamtong na nga gituhuan nga leader sa progresibong grupo nga may babag sa mga pulis kasama nga Atty. Phil na makaduol ang mga ginikanan ngadto sila mga bata. Ang mga inahan mismo, ang mga ginikanan mismo, ang nibunlot sila mga anak kasama nga Atty. Phil aron sa pagdala nila pagbalik sa ilahang mga kamot sa mga Atty. Phil kini mga minor de edad. Apan babagan sila nga dili makuha kadto nga mga minor de edad sa ilang mga ginikanan mismo. Pila man tanan kining mga ingon nga dunay mga teachers nga kuyog ani Arnold? Kining pito kasama nga Atty. Phil nga mga teachers, ingong teachers, pero matod pa ni Police Brigadier General Ronnie Montijo, mga membro kini sa mga progresibong grupo. Unsa man mga licensed teachers ni kining pito? Dili katubag si General Montijo kasama nga Atty. Phil kung mga licensed teachers ba ni sila. Basta kay sila ang nagdumalan ining mao nga mga batanon kasama nga Atty. Phil. Kining 21 ka mga minors, pila may mga pangidaron ining mao mga minor de edad? 16 paubos na kasama nga Atty. Phil ang nakuha nga mga edad ining mao nga mga minor de edad nga nakuha sa atong kapulisan Atty. Phil. So unsa man mga graduhan ni sila? Ang giingon dinhi dili man ni pareha sa kanang taong sa DepEd nga curriculum Atty. Phil nga dunay grade 1, grade 2 basta kay doon na lang sila module nga gitubag og sukuhi matod pa kini sa curriculum sa Department of Education. Matod pa sa usa sa mga leader sa Lumad nga taga Talaingod, Davao del Norte. Unya kining mao mga module sa tupad dili ni aprobado sa DepEd. Dili kuno ni aprobado sa DepEd kasama Atty. Phil nga mabuto to hinungdan nga gipasirado sa DepEd kasama Atty. Phil ang ilahang tunghaan dito sa Talaingod. Gidala sila ngadto sa DepEd sa Davao aron dito nga mo padayon sila nga pagtuon. 14 niini day kasama Atty. Phil, babae, 7 ang mga lalaki. So pila ka ginikanan ani kuyog diha atol sa raid? Sa akong nakita dito kasama Atty. Phil, mga 5 ka mga ginikanan ang nikuyog kay kuwang mamasan sila pamasahe kasama Atty. Phil. Ang nagpamasahe ani ang gobyerno naman dito sa munisipyo sa Talaingod, Davao del Norte. Doon na ba kayo na-interview ng mga ginikanan na Arnold nga misulti gyud labot ining ilang ilang tinguha, ilang desire nga ilang makuha ng ilang mga anak? Natay na interview Atty. Phil, ato diha sa CCTN ato na interview ba ni Michael nga
ihang unang nasayran 2018 na gipananghiran siya sa usa ka teacher dito sa Lumad sa Talaingod nga ang ilang anak nga 15 anyos nga lalaki dalhon nila dito sa Dakbayan sa Davao human nga gipasirado ang ilang tuhaan dito sa Talaingod. Misugot ra pod siya kasama nga ni Rufil gikan kay aron lagi pod nga makakat-on ang ihang anak. Nagtuo siya nga tulong sa Davao. So after mga 1 month nangita na siya siyang anak kanong wa man mo pauli kay ang rason ug ang pananghid sa teacher nga iuli ra pod sila dayon ngadto sila tagsag sa ka mga pamilya kung mahumanan sila sa lahag module nga o pagtungha dito sa Dakbayan sa Davao. Apan niabot na lang og 2 ka tuig og pipila ka mga buwan ka sa mga Arthur Phil wa gid kini mo pauli mao to nga nagpatabang na sila sa gobyerno dito sa Talaingod aron nga mapapagita kining maong ilahang mga anak di lang kay kini si madam o kining usa ka kining Lumad dito sa Talaingod may aton hinabi ang nagpakatabang lakip na ang ilahang mga silingan nga dunay mga bata nga nikuyog sa mga teacher matod pa aron sa pagtungha unta sila kining gitawag nila nga backwit school ka sa mga Tonerofil. Mao to nga niadto na kalabing buwan dunay nakauli dito og gipahibaw nga wa sa Dakbayan sa Davao ang ilahang kauban sa pamilya, ang ilahang mga anak kundi dito sa Dakbayan sa Davao o sa dinhi sa Dakbayan Sugbo. Moto na alarma na sila og nangaypakitabang sa Municipal Social Welfare Services dito sa lungsod sa Talaingod og ginhapon kining giduso nganhi sa Department of Social Welfare and Development o nakigalayon sila sa kapulisan aron nga mamonitor. Sunod sa usa ka buwan pod nga intelligence monitoring sa PNP kasama nga Tonerofil, gisulod nila ang maong retreat house dito sa San Carlos University og positibo nga og gipicturan na kini sa PNP nga nagpatuo nga doon na sila delivery dito kasama nga Tonerofil ilang gipasa ngadto sa Talaingod Municipal Hall og konfirmar kini nga kining mga bata nga nakita sa picture o video mo ang mga bata nga taga lungsod sa Talaingod nga tungod nini ilahadayon ganhi din sa Dakbayan Sugbo aron nga ma-rescue ang kining mga kabataan. Nold, atong palawman ang atong investigasyon ani o mahimo makuha nimo ang mga numbers ini mga key persons no nga atong ma-interview tungod kay ni amang gi-issue nga statement ang University of San Carlos mao na nga atong palawman pa niyo atong ibalanse ang atong presentation kay kini na bang ilang statement pinirmahan ni Father Narciso Silan Jr. ang presidente sa University of San Carlos ug ingon si Father Rogelio Bagao SVD Provincial SVD Philippines Southern Province. So di siguro basta-basta sa issue og statement ang University of San Carlos kung dunay kakuli ani Arnold mo na nga atong dugangan pagpalaw mga atong investigasyon ani kung mahimo makuha nimo diha ang mga cellphone numbers or mga unsapay ko na to diha or baka open for interview si Major Montijo kay basig matawagan to ugma because ugma pohon posibleng ako ma-interview sa ang pare nga presidente sa University of San Carlos Arnold. Tinoda kasama to ni Rufil Eldogi angkol man sa usa sa mga leader sa Luma dito sa ngani uban sa DSWD na nakapirma og kining consent ang mga parents sa pagtugot nga makauban sa kini ang backwit school teachers ang ilang mga kabataan apan wala sila masayon kung dalhon kini dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Okay, makaako masad nga kini mga pare sa SVD sa San Carlos mga educators ni. Makaakos lang magtan-aw nga kana dayong curriculum ana mga bata na dili approve sa DepEd. So something ato nang i-check na napita Arnold. Tinoda kasama to ni Rufil. So ato lang ning palawman may labot na sab sa ilang alegasyon nga dili maayo ang curriculum kung dili nagdaot kini sa gobyerno o nagtukmod ngadto sa mga kabus ka mga pamilya dito sa Talaingod aron nga moal sa batok sa gobyerno. Karang report ka sa mga Tonerofil sa pag-rescue na sa 21 ka mga minunila dito sa University of San Carlos Retreat House diha sa Barangay Talamban. Arnold Bustamante, back to you. Salamat Arnold Bustamante sa imong report. Musunod, 12 ka mga gituuhang sakop sa MNLF nasikop sa kapulisan. Kana og uban pang balita sa pagbalik sa Sayre 47.
Ako si Gumersindo Alforque Rivera, ako asawa ni Tagas Fernando. Natong una, sakit ang kalawasan. Ako manggibintin ang koy, nawa na tanan, nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Gisikop sa kapulisan ang kanhi barangay kapitan o karon konsihal sa barangay Sawang Calero nga si Benjamin Sabate, 53 anyos, gibalhog kini sa Police Station 6. Si Sabate human nakapusil patay sa iyang silingan nga si Albert Raffles, 33 anyos, og mulupyo gihapon sa maong barangay. Mato ni Sabate nga ni hana og hamag ngadto kaniya si Raffles, hinungdan nga iya nakablit ang armas aron usab pagdipinsa sa iyang kaugalingon. Samad pinusilan sa dughan ang naangko ni Raffles, hinungdan sa iyang kamatayon. Gidala paunta sa tambalanan si Raffles apan gideklarar kini nga dead on arrival. Samtang gipasabot ni DILG Cebu City OIC Attorney Ayan Kenneth Lucero nga samtang na priso si Sabate, dili kini makahimo sa trabaho isip elected councilor. Apan makonsidera lang gihapon kini nga elected barangay councilor hangtod nga dili mamatud-an nga sad-an sa kaso. Kapag gituho ang miyembro sa Moro National Liberation Front na dakpan sa kapulisan kagahapong adlaw sa barangay Punta Engaño, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang maong mga dinakpan nagsulob pa og uniforme sa military. Ang kasayuran ihatod ni Patch Anthony Enzo. 12 ka mga gituuhang miyembro sa Moro National Liberation Front kon MNLF ang nadakpan sa kapulisan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu kagahapon sa hapon didto sa barangay Punta Engaño. Ang mga dinakpan pulos nagsulob og mga uniforme sa mga sundao diin gikataho nga kada adlaw nga Domingo doon na sila himuong pulong-pulong sa mao nga barangay. Mato ni Police Lieutenant Colonel Risty Santos, Deputy Director for Administration sa LCPO, nga una nadakpan mao silang Joseph Brihildo, 23 anyos, og April John de la Serna, 21 anyos nga pulos kay samtangang nagpuyo sa barangay Basak sa Dakbayan. Nasikop ang duha atol sa checkpoint sa dihang nasuta nga sila way lisensya samtang nagmaneho sa gisakyan nga motorsiklo. Murag previous months nakadungog na miana nakakuan mi sa mga intel community nga nay nagformation nga inana nga nagsulubog sundalo gud nga uniforme. So gi-check man sila kung unsay kuan nila is di alleged na gi-recruit sila as kung makuha na itong Bangsamoro lagi, murag sila imong mga sundalo ba nila. Sa dihang gidala sa police station ang duha, gingong nangapas ang ilang mga kaubanan nga silang Linar Gador, 44 anyos, Jason Garcia, 32 anyos, Jovi Bongos, 52 anyos, Arnel Veralio, 30 anyos, Bobby Rosales, 43 anyos, Kenneth Gador, 48 anyos, Joshua Sakay, 21 anyos, Jonad Pishao, 39 anyos, Epifanio Sakay Jr., 41 anyos, o Jose Arnold Fabillar, 50 anyos din sila nagpaila nga mga sakop sa BMR Navy. Apan
lakip sila ang gisikop sa kapulisan tungod sa dili otorisado nga pagsulob ug uniforme sa mga sundao. Gidugang ni Santos nga makita pa sa uniforme sa mga didakpan ang logo sa MNLF. Tungod ni ini gawa sa traffic violation nga tubangon nilang Brihildo ug De La Cerda, silang tanan ang magatubang sab og mga kasong usurpation of authority o illegal use of uniforms and insignia ubos sa revised penal code kun RPC. Ipasusi usab sa kapulisan kung nalambigit ba og mga krimen ang maong mga dinakpan. So motoy among gipakuan sa intel kung kanang mga nadakpan nila is natay record sa ila kay mostly dili man na taga diri sa Lapu-Lapu, may aligasyon nga taga Region 6 or Iloilo. Gidugang ni Santos nga ang mga dinakpan ang gipasaligan nga himuong sakop sa militar. Sa gayon nga maestablisar na ang bansamoro nga estado didto sa Mindanao diin gingong makadawat sila og 20,000 ngadto na sa 40,000 ka pesos nga sweldo. Foch Anthony Inso, CCTN News. Ang Ginoo nahibaw kung unsay naa sa imong kasing-kasing ug una-una. Nahibaw siya sa imong plano kung daotan ba umayo ang imong mga tingwa. Wala kay matago sa Ginoo. Ayaw pag una-una nga kanang imong sekreto mahimo mong taguon ngadto kaniya. Busa, mahinungdanon nga ang imong una-una ug kasing-kasing himuon nimong timos. Limpyuhan kinis sa bisan unsang butang na makatukmod kanimo sa pagpakasal. Kung ikaw, magpupot og timos nga una-una, tumagon sa Ginoo ang imong mga pag-ampo. Maigsuon, maukli, ang atong lamdag karon. Mao kadto naglangkob sa itong mga balita dinhi sa Sayre 47. Ako si Rufil Banyo. Ako sab si Divine Marshall Flores. Santo Dugma, dinhi lang sa inyong paboritong tulumanon, Sayre 47.